Maayong hapon mao kini ito ang latest weather update para karong adlaw. Hanging amihan mao gihapon nagapasulabi sa tibuok Kabisayaan ug sa Luzon, samtang ang low pressure area nga ato ang gibantayan ana karon gyud sa boundary sa PAR sa gilayon nga 1,015 kilometers east of Davao City sa Mindanao. Ug tungod niini ang Eastern Visayas aduna nay pagpanag-om sa kalangitan inubanan sa mga katag-katag na mga pag-ulan mugna sa trough or extension sa low pressure area. Samtang ugmang adlaw o sa adlaw nga Huwebes o sa Biyernes, expected nato nga ang Central Visayas o Western Visayas makaangko na pod sa pagkamadag-umon sa kalangitan, diin dunay mga katag-katag na mga pag-ulan epekto sa low pressure area nga moabot diri sa Visayas area. Og sa karong mosunod na 24 oras o sa nahibiling oras sa adlaw nga Miyerkules, expected nato nga ato ang panahon fair weather, diin dunay mga panagsang pagpanag-om sa kalangitan apan ubos gihapon ang tsansa sa mga pag-ulan kay tungod lamang kini sa hanging amihan. Giligkas na or giwala ang gale warning sa Eastern Seaboard sa Visayas. Atuas ang adlaw mo silang ugma alas 6:07 sa buntag. Para sa dugang detalye, bisitaha lang ang website bagong.pag-asa.dost.gov.ph ingon man ang mga social media accounts. O dinhi na lang kutob, gikan diri sa Mactan, buhatan sa Pag-asa Visayas, DOST. O para sa Balitang Bisdak, ako si Romeo Aguirre. Maayong hapon.